Sakit! Pwede ko'y tulugan eh. Grabe sakita man eh. Pagpawalagi ko nagpatuli. Isa may sigilak-hilak ron. Murag pamilyar yung tingog. Murag Camila ron ba? Tuon ako bi. Ah, sabay tambalan eh. Saan palagi ko? Ikaw yung sigilak-hilak. Ano na po ka? Wa ba ka na ang buso kinabuhi? Dito ako makapatuli. Sakit rin kayo. Para makauyan ba ka no? Para nanak skema ba? Ay na sigilak-hilak dira ba kay maulian ra man na. Kambali ra nagbayabas. Ah, pila na kabayabas ako nalagaan eh. Wala na kinapon. Ha? Huwag niyo po nawala. Grabe. Usa ni nga parte sa bayabas mo gilaga di ay. Katumbong agad itong nailiso. Ah! Bungo nga po dahil ka. Di man bunga ko dahon man. Ah, dahon eh. Wa po ka naging nga dahon. Lampo ka ng utana po. Ah, wa magkukabalo ko. Na, mao na, tinanga magugagod. Para kag tambal si mong kuan. Uy, Uduha mo, wala pa lagi mo na ayo. wala pa gani no. Ayaw na mo ha. Ayo na, Sure talaga ka lagi. Ayo na, gi ako ano. Dali ara sa iya kay ta. Inyo, ha? Awa, dali ra kinaulian. Tarong magtambal yagon. Unsa di gitambal sa inyo aday? Gilagaran ako down sa bayabas. Oh, saan na kitambal mo sa imuha niya eh? Ay gitambal sa kuha. Ay beer mictin. Tambal sa baboy. Kara pa inungis mga sabaktin boy. Ala mo, di mo mo to. Ilis ako. Basketball sa ko. Grabe dali ka na ayo sa iya mil uy. Tanaway mo ha, hindi tanaw si Mabi. Natanggal gud ang ulo bay. Dahon sa man eh. Natanggal gini ang ulo no. Binuang naman eh. Alas ka sakita gyapon sa kuha oy. Ay! Nagunsa man yung duha diri bay. Adtuon na ako bay, istoryahan ako ba og nagunsa sila dira. Wala na lang daon saging nito kaw. Unsa mo na to na? Atong putson, mo ang tulog suman. Ay, nakunsa mo diri. Uy, lah. Papa ni Kulot Mil, wa pa lagi na siya naulian, nga si Kulot naulian na. Ah, wa pa ka naulian, Col. Wala pa gani no. Tanawa daw dong kay ngut-ngut manggut, di ba manggut ako makitaan gud. Tanaw tanaw tanaw. Tanawa daw. Patay dako magkamatis na boy. Ano man? Dako kayo, burot kayo. No, ah, grabe. Ang pisono naman ay mo kamatis, Col. Na pinuang nagkamatis ni nga kuha di ay. Ay, dali ra kay natambalan kol. Oh, unsa may tambalan eh para mawala ning kamatis? Ay, mas gwapo ani, maadto na tayo dito sa kung nagtuli. Kaya ito ipatanaw ni Camila ba kinatanggal mo helmet siya agod. Na, delikado gid basta matanggal ang ulo-ulo. Kapunon jud ka diretso ana. Ah, patay. Ah, bakla na lang ko, Ay, na sige na, tara na. Tara na, tara na, sige lagi lang. Aray, aray, Ito yung patambal ito. Dali. Yatis eh, kasama ko yung libaong. Ay, na sige lagi-lag dra. Oh, tanawa na nang kuan manuli kayo, relax na kayo. Tara, Sana tara, tara. all. Sige, lamon mo yung trabaho ba? Tara na, tara na, tara na. Sige lagi-lag ba? Boss, amin diri mo kinami pangutana si mo boss. Uy, unsa may pangutana ninyo? Ah, boss, natanggal man ang helmet sa kuha, boss. Ah. Mo na boss, saba kayo. Sige ra gilak, napulo ako kapil. Boss, tanawa sa niya ko boss kay murag ngut-ngut man. Agoy, ngut-ngut. Imo dong, ba imo man tong gamayon? Oh, kumusta man imo ha? Ay, ako ah, boss. Wala okay ra ka boss, kay mura magkugan. Aw, tahan ni sa tunga kay pugan lang Okay pugan. ra man ako boss, okay ra na ako. Kining duha, Ilahan mo yung Sakit. problema kayo. Problema Tanawon, tanawon na to, tanawon. Kini na, kini na, tanawon sa kay mo ha. Ah, goy, nailang eh. Na. Ibot yun yung helmet dong. Ah, pero sige lang no, kay namay naga-helmet hunt kanang mga vlogger, nagabutan sila helmet. Pangita na lang po na mo ipuli diha ha. Bumalik ang helmet, boss. Di ba Apoy, na maigo ra mo na iala lang ulo sa ublang. Di na pugos bigas. Ikaw bawa na kay umay problema di ay. Sabayan mo ako sila boss. Tanawon sa na ko ni sa isa be. Tanawon di di lalong boss. Lalom? Hala! Hinuga naman ang kamatisa dong. Hindi mag sure diha boss. Unsa may unsa may plano to? Harbiso lang to ng kamatis. Kuha na lang boss. Boss, arbisono na gyud boss. Tinoy gyud nang nanay kamatis. Sige dong, ipto na na akong kamatis ha. Sige boss, sige boss. Ipto na ha. Agay, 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 agay. Daar ra kamatis. Ano? Legit. Literal mga kamatis na. Dara. Kabuin ni sinyo ha kay pwede pa na. Kabuuan yun. Yak, sige simot pag yun.